Magtuon ta karon about sa kanggad ug sa langit. Unsa imong nakita diri? Di ba naa siya ay tulo ka circle ug naay big nga circle. Ang meaning ani kay si God. Ini nga big circle kay dako man si God, makita man ta niya. Ug kaning tulo ka circle, ang meaning ani kaning una is God ang creator. Siya ang nagbuhat nako ug siya po nagbuhat nimo. Siya ang nagbuhat sa mga hayop, siya po ang nagbuhat sa mga tanom. Tanan nimong makita, ang Ginoo nagbuhat ana. Si God ang nagbuhat ana. Kaning kaduha nga circle, ang pasibuot ana kay si God is love. No, gugma ang Ginoo. Gihigugma ka sa Ginoo, gihigugma ko sa Ginoo. Kitang tanan gihigugma ta sa Ginoo. Ug kaning ikatulo nga circle is si God is holy. Balaan ang Ginoo. Wala siya'y sala, wala siya'y daotang gibuhat, ug putli ang Ginoo. Ug ang Ginoo nagpuyo sa langit. Gusto ka magpuyo sa langit? Kay gusto man ka magpuyo sa langit, no? Kay makig-uban ta sa Ginoo. Apan naay usa ka butang nga dili pwede sa langit. Naday isa ka butang nga dili pwede. Unsa ka ni? No? Ang dili pwede sa langit kay ang sala. Tanawa na siya. Diba itom kaayo ang heart. Unsay color sa heart? Itom. Itom. Okay, itom ang heart tungod sa sala. Unsa day nang sala? No, ang sala kay kanang imong nadungog, imong nakita, imong gisulti, imong gibuhat nga wala naangayan sa Ginoo, wala nalipay si God. Mauna ang sala. Unsa man ang sala, for example? Kanang mamakak, manglibak, mangawat, mangaway. Ikaw nangaway ka? Unsa imong buhat na sala? Nakay nabuhat nga sala. Kinsa may nagtudlo nimo magbuhat ana? Nay nagtudlo nimo? Di ba wala? Kitang tanan no sa panganak ta diri naatay sala. Tang tanan. Ug tungod sa sala, dili ta makaadto sa langit. Di ba ganahan man ka madug langit no? Unsa day atong buhaton? Di ay. No? Bisag naay sala, naay dakong plano ang Ginoo para sa atua. Nga aron kita mapasaylo sa atong sala ug makaadto na tag langit. Ug mao kana si Jesus. Kaila ka ni Jesus? Si Jesus kay anak sa Ginoo. Unsa imong nakita diri? Naay cross ug naay lubnganan. No? Kay si Jesus gipadala sa Ginoo diri sa kalibutan. No? Aron nga ang tanan nga motuo kaniya maluwas. Ug maluwas na maadto sa langit. Si Jesus, no, imbis nga kita maoy mamatay, kita mo ilansang sa cross, no, si Jesus maoy nagpalansang sa cross. Apan, no, og namatay si Jesus dira sa cross. Pero wala nagpabilin si Jesus nga patay. No, gilubong siya ug sa ikatulo nga adlaw nabuhi si Jesus. Naunsa si Jesus? Nabuhi siya. Ano man? Kay Ginoo na siya. Gamhanan siya og siya ang makaluwas. Siya ang makaluwas. Og sa pagkabanaw ni Jesus, asa ni adto si Jesus? Ni adto si Jesus sa langit. Gusto ka matog langit?
Ug si Jesus pag adto niya langit, nag-andam siya og puloy-anan para kanimo og kanako kay napasaylo naman imong sala tungod ni Jesus. No, tungod sa gibuhat ni Jesus nga namatay siya sa cross ug nabanhaw siya pag-usab makaadto na ta og langit. Og kay napasaylo naman ta, tanawa unsa na may color sa heart? Red. Ha? Red. Oh, naay red dira o naay white. Ngano white naman siya? 'Di ba? Atong una kay black ang heart. Ngano gani black ang heart? Tungod sa sala. Apan kay napasaylo naman ta, giluwas naman ta ni Jesus, nahinlo na ang atong heart. So wala nay sala. Mutuo ka nga wala na kay sala. Kay gibayran na ni Jesus ang atong mga sala. Nag-ana siya sa John 3:16, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believe in Him should not perish but have eternal life." Mutuo ka sa Ginoo? Mutuo ka ni Jesus? O mutuo ta ni Jesus kay aron kita luwas ug maadto ta sa langit. Sige. Mag-ampo ta. Ikaw og mosabat ka sa prayer. Mag-pray ta, no? Ingno nato. Mag-pray sige duko. Yo, ingna ang Ginoo, Ginoo. Nakasala ko. Ug nakabuhat kog daotan. Ginoo, tuo ko nga si Jesus mao'y makaluwas kanako. Salamat nga imong gipadala si Jesus aron ako maluwas ug mapasaylo sa akong mga sala. Ginoo, gusto ko nga magpuyo subay sa imong kabubuton. Salamat nga imo kong tudluan. Ug karon, no? Atong naay gisaad ang Ginoo. No? Samtang naapata diriya sa kalibutan, no, wala pa siya nibalik, wala pa ta niadtog langit, kay maadto man tag langit, naay gisaad ang Ginoo. O ipataas ang imong left hand. Left hand, ana. O, ing ana ang Ginoo nga I will Ni ana ang Ginoo nga I will never leave you. Unsa man na siya? Ano na siya? O, I will never leave you. Ug sa imong tuo nga kamot, taas imong tuo nga kamot. Yan na. Yan na ang Dios na the Lord is my helper. The Lord is my helper. Unsa may pasabot ana? O ni ana siya nga I will never leave you. Dili ka biyaan sa Ginoo. Samtang nagpuyo pa ta diha sa kalibutan, dili ta biyaan sa Ginoo. Naa ang Ginoo uban kanato. O kaning iyo ato ning alisdan sa imong pangalan. Unsa gay imong pangalan? O sige. No? I will never leave sa imong pangalan. Aliyah. So ni ana ang Ginoo nga I will never leave Aliyah. So pasabot dili taka biyaan Aliyah. So nagpasabot nga ubanan ka sa Ginoo. Ug sa pikas pod nag-ingon siya nga the Lord is my helper. Kaning may atong alisdan pod sa imong pangalan. Sa imong pangalan? The Lord is Aliyah's helper. Pasabot, tabangan ka sa
Ginoo. Taon sa mang paagi tabangan ka sa Ginoo. Unsa imong pag-eskwela? Tabangan ka sa Ginoo. Ma-bright ka. Pangayuan imong Ginoo nga Lord. Ma-bright ko og ma-bright ka. Kay tabangan ka sa Ginoo. Og ang Dios gusto pa ka nga mailhan sa Ginoo. Gusto sa Ginoo nga mo grow. Wow. Sa imong nakita. Sa imong nakita diri. So naay bata. Ug naay green. So gusto sa Ginoo nga mo grow ka. Sa man ang mo grow? Mutubo ka. Mo tubo ang imong pagtuo diha sa Ginoo. Sa unsa mang paagi nga mo grow ang bata, no? Ni ana siya raa sa G, go to church and Sunday school. So pasabot magsimba ta, moapil ta og fellowship. Ikaduha, read your Bible and pray. Nagbasa ba ka og Bible? So magbasa tag Bible para kita mo grow ug magampo ta sa Ginoo. Ang O, obey God's word. Unsa may pasabot ana? Tumano nato ang pulong sa Ginoo. Ug ang W, ang witness. Sa may pasabot sa witness? Atong i-share ang pulong sa Ginoo sa imong amiga. Ingnan nimo ang imong amiga nga gihigugma ka sa Ginoo o gusto sa Ginoo nga mag-uban ta sa langit. Ug karon, kay gihigugma man ta sa Ginoo, bisag nakasala ta, nagpakamatay si Jesus para kanato aron kita maluwas ug mapasaylo ug mahinluan ta aron makaadto ta og langit. So wala na tay sala. Kung kay wala na tay sala, makaadto na ta sa langit. Og makashare ka sa uban nga naay langit nga atong adtuan. Sige, mag-pray ta. Sige, mag-pray ta. Dako imong ulo. Ano to?